I love you, Marisa. Oh, Eric. Mao na, Riz. Dugay naman kung nakagusto nimo pero karon pa ko nakabaton og kaisog sa pagsulti nimo ini. May paglaom ka ko, Riz. Nga nung mulimod man ko. Ang tinuod, ganahan sa kunin mo, Eric. Kung mao, imo na kong gisugot. Oh, Eric. Oyab na ta. Salamat, Riz. Mao di ay nga lipay kayo to sa Eric nga ako nagkitaan. Kay uyab na di ay mo. Oh, day, Joanne. Ako na lang siyang gisugot, uy, kay may feelings masad ko niya. Okay ra na day uy. Buutan man sa nas Eric. Panahon, Riz, no? Wala may bawi nga unom nam deta kabuan. Mao gyud. Mura lang gagwa. Mayon tag di ka mausab, Riz. Di mawaay mong gugman ako. Dili ka na mahitabo, Rick. Tungod kay love, kaayot ka. Salamat, Riz. Maayo kay ni anak ka Marisa. Nga naman day, ma. Nanawag ang imong maguwa nga tuwa sa Cebu. Paadtuon ko no kaniya kay wa say kauban sa iyang tindahan. Kay di pauli ang iyang tindera. Mao ba, ma? Mao na. O kinahanglan nga mularga dayon ka para sa Cebu. Kung mauna, magkalagyo day tayo ni. Oh, Rick. Kay kinahanglan man nga akong adtuon ang akong magawa nga tuwa sa Cebu. Panawag ba anak ko, Riz, ha? Kung tuwa na ka sa Cebu. Oh, Rick. Pag-amping dito. Ikaw, Sab. Pag-amping din, eh. I love you. I love you too. Binakog, dili ka mo ani din res. Mao may gusto ni Mama tigod nga muanhi ko. Aron, na makatabang-tabang ni mo din sa tindahan. Maulay ki. Saon mi pauli man ko nga akong tendera got. Maong tabang-tabang lang una ko din ha. Okay, rati, oy. O sige lang. Mahimura unya ka mo pauli sa ato kung makakuha na ko og tendera. Sige, te. Salamat, te. Recorded by X Thunder Gaming. Kumusta makariha, Rick? Niya, gimingaw na yung taon ko nimo. Parehas na, Rick. Ako, Sab. Gimingaw na kaayo ko nimo. Dugay pa ka mo uli din sa ato, Riz. Maulagi, Rick, uy. Basig, madugay-dugayan pa ko kay wa pa magud makakuha tendera sa ati, good. Aw mo ba? Asig lang. Magpaabot lang ko kung kano sa ka mo uli. Sige lang, ha. Ayaw na kaguol. Mupauli na lagi ko din, ha. Gimingaw man ko nimo. Parehas bitaw ta. Gimingaw na sad kaayo ko nimo. Pero antos-antos lang sa gyud ta, ha. Sige lang, mupauli ra gyud ko din, ha. Kining res. Ako lang unay bahala din sa tindahan ha kay napa ko'y tanahon kung unsay kumprahunon ako. Sige, te. O niya, o samay akong buhaton, te. Panglimpyo lang una dito sa taas. Sige, te. Dako sa ning bayan ni ate, uy. Dako kay glimpyuhon nun. Uy, hala. Nag-agas man ang gripo sa CR. Nakalimtan matingalig paong ni Kuya Robert. Tiguang na kining bana ni ate, uy. Limtano na kaayo. Ay! Oh! Kinsa man ka? Ikaw, kinsa masag ka? Ako yun na lang utanan ni mo kung kinsa ka. Anong nisuot ka din sa CR? Ako'y tubagang ano ni Akademi. Marisa? Ah, Ikaw to Miss Yagit? haote. Nakuyawan mong good ko. Ate. Naitaw sa CR good. Kinsa man na siya, te? Ay, ila-ilan ay mo eh.
Mangod siya ni kuya ni mo, Robert, si John. John, ako mangod, si Marisa. Grabe ni mo nakasinggit kanina, oy. Ang nakuyawan man ko. Kaya nagtuo magod ko nakalimtan ni Kuya Robert og paong ang gripo. Nya pag-abli na ko, mamasi pagawas ni mo. Mao nakasinggit ko. Sorry kayo, Riz, ha? Di gina ko tuyo nga makuyawan ka. Okay ra, uy. Dugay na kang naabot din, he? Hapit na 2 ka semana. Mo ba? Di na di kagikan. Nganong karon pa man ko makakita nimo. Yaman ko mag-abot din sa ilang Kuya Robert. O, kuan kining Ate Inday. Pero may bakasyon lang ko sa Leyte. O karon lang ko nga mibalik kay trabaho naman sa rugma. Mao ba? Riz, okay ra nimo kung mahibaw sa kuan sa personal nimong kinabuhi. Aron ba sa magkailhanay tagmaayo ba? Sure. Hi, Riz. Hello. Dili ko ida para nimo. Unsa man ni? Mga pagkaon. Wow! Salamat, June. Gabiin naman. Wa pa man maabot si Junjun. Ay. Yaon sa mansad ko eh. Ano nga, nagpaabot naman hinuon ko niya. Ay, dili man hinuon ko makatugo na dili na ko siya makita nga moabot. Nadugay lagi kag uli gabi, Jun. Okay. Nangimbitar nga mong boss nga mga umis gawas. Nga naman day, naghuhat ka na ko? Ha? Wow, uy. Oh. Nahibong na ko ba nga nadugay ka? Piling, ugma ba? Kuyog ta? Asa man? Sweldo man ako. Nga untas gawas. Na, basig dili mo sugot sa tiinday, uy. Usugot ra lagi na. Ako rin mananghid. Maayo gani kini sugot sa tiinday nga imo kong ikuyog. Salig ka sa doy, kay buotan ba ako? So, di mo tuo ay. Itaw, Riz. Ang tinuod. Kuan. Lipay kay ko. Na may uban ka na ko. Aron nga masukti na ko nimo ang tinuod akong gibate. Jun. Ang tinuod, Riz. Nahigugma ko nimo. I love you, Marisa. Ako na biya kang gisultihan, ha? Nga may uyab na ko sa amo. Nahibaw bitaw ko. Pero masuk ko magdali. Makapaabot naman ko. Kung kanong sa kamaluin ako. Jun. Dagan mo ko ginisits nimo pero wa gyud ka mo reply. Rick, pasensya na ha. Nabisi lang yun ko. Karon gani, napakudaghang buhaton. Mao ba? Sige lang. Manawag lang unya ko nimo usab ha. Basig di nakabisi. Okay. Amping ka. Love you. Love you too. Noon sa man ko. Ngano ingon sa nawa naman akong gugma ni Eric. Tungod baka nga layo mi sa usag-usa. Hi, Riz. Hello. Ano sa man ka? Naghinuktok man ka? Gimingaw kasi mong uyab? Ha? Wow, uy. May gihuna-huna lang ko. Ako imong gihuna-huna? Ha? Uy, namuha siya. Ako imong gihuna-huna, no? Pataka lang.
Ay, di ako yung magihunaw na. Dili, uy. Sure ka? O, lagi. Toto ko nun ako. Huh? Mailhan man na akong nagsulti ka bas tinuod wa. Totoki ko. Oh, kana ready ay? Itotok na ko nimo. Tikasan ay manghakgod ka. June, manggakos man ka, uy. Naibaw ko nga may pagbati ka na ako. Iugbog niya ang imong kaugalingon. Marisa. June, Marisa. June. Ikaw ginakaonan ako, da. Sultihan ako eh. Ako yung nakauna nimo. Nahadlok ba ako ganiha, ha? Kung sa may magikadlukan. Basig makita ang Ate Inday. Makakita ka to. Busy magatos tindahan. O niyon sa may plano ni man ako. Buwagi ang imo uyab. Ta mag-ipon ta. Ha? Unsay buwag? Sorry kaayo, Rika. Magkigbuwag na ko nimo. Nganong magkigbuwag ba ka na ako? Nagplano na magani ko nga muana ako og Cebu sa sunod semana. Aron magkakita taon niya karon imo na hinuon ko buwagan. Rick, pasensya na. Pero may lain akong uyab diri. Og may nahitabo na namo. Unsa? Pasaylo ako. Dili na ko tuyo nga pasakitan ka. O niyo saon, nahitabo naman eh. Nahigugma man ko sa lain. Marisa. Usbon ko. Sorry gid kaayo sa akong pagpasakit nimo, Eric. Nahibaw ko nga dako kayo ang saha nga ako nahimon, Eric. Pero unsaon naman nga nahigugma man ko sa lain. Kanimo, Eric, kung namati ka man gani karon, pasaylo ako sa akong gibuhat nimo. Manghinaot ko nga nakakita na kag babae nga para gid nimo. Dinhi na lang kutob og daghang salamat sa pagtagadling akong tampo. More power sa RMN. Recorded by X Thunder Gaming. Mga mga higalang, kaagi ni Marisa nga tagagihulngan ni Cross Oriental. Uban sa awit nga iyang kapangayo, awit nga nagulahan, sorry na. Ang mga kaagi gibahatan do sa radyo ni Ricky Persuelo garing o gabos sa direksyon ni Priscilla Recanas. Kamusab mga higala ug mga sukinti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa pabala sa inyong nakalanlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa kaabit. I-address lang nining tulumanon, handumanan sa kaabit care of RMN Production Center Studio, 3rd floor, Jose R. Martinez Building, Osmania Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.